Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! Hello guys, good morning. It's me Marilyn and welcome back to my channel. Ali guys, mga ano kadta. Karon guys, ang ako ang sudan kay kaning tortang talong. Hihi. Tortang talong guys. Tapos of course na ako ang mangga diri. Tapos na ako sibuyas, pipino ug kamatis. Butangan ako ni siya og all time favorite, ginamos. So there. And ako ading ipakita dara ang picture. Dara. Tanawa lang sa ha. So, ako asa ning pusaon ang ako ang kuan guys ha, ang ako ang kamatis. Ganahan ko ginaing-ani ko. But ngano, weirdo. Kumusta man mo dara guys? Kumusta mo darang tanan guys? Nakatulog ba mo tarong? Busy-busy linya guys. Padyo ko na humanog pang reply sa mga nag-comment sa kuha. Ay, naku, dili ko nila biyaan. Limonsito guys. Ano na itong limonsito. And then, ang ginamos. Hapit na bunahurot akong ginamos guys. Huwag gamay na lang. Baon na lang eh. Okay guys. Napapug ko yung mga bula diri kung sobra gahapon ko, di ba daghan man ko kung giluto. So napapug ko yung mga sobra diri. So, kung ganahan kong paon ko. Suka di ay guys. Ako ang suka gamay. Para aslong-aslong siya. Uy, iglaway naman ko guys. Uy. Tapos ang sili, pusak na ito ang sili no. Para halang-halang siya. Saan yung mga sudan dira guys? Hapit na budalas 12. Nalate magkukuan mata. Ita. Nalate ug mata. So there. Anyway, thank you Lord. Ali guys, mga una ta para ang ako ang kita nato. Klaro ninyo guys. Magpalaway na pud ko ang tortang talong. Kami kayo guys. Kami kayo guys, kahalang. Dugay-dugay na magkukula kakaon og tortang talong. Ya, akong talong kay hiyos naman. So mato akong giuna-unaan na ikuan na lang ito ang talong. Kami kayo guys. Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video ha. Naapo dahil ko under guys. Pineapple juice. Ninaog man ko kadali ganina. So na may 7-Eleven doon lang dali nagpalit ko ani. Dili sa ako magkape guys kay igang. Ito naman good. So tara guys, pineapple juice. Oh. Dili na kayo siya bugnaw kay taon-taon na ako siya napalit ba. So, tara na po guys, ipakita na ko sa inyo ha para maglaway yun mo kuan bonggang pagdalaway talaga ang iyong mai-experience dito sa aking pelikula. Ay na buang. Ayan guys, tortang talong. Itong isa guys, nilagyan ko to ng sibuyas. Kasi alam niyo naman, mahilig ako sa sibuyas.
anything na merong sibuyas, masarap yan. Mm. Mm. The best, guys. Mm. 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 Ilhan kay kong gigutom, guys, no? Paspas kay kong kaon. Ilhan kay kong gigutom. Unsa yung mga sudan dara, guys? Nga una pud mo dara, guys, kay udto na. Paniudto na ron kani ako ani. Pamahaw dala paniudto ni ako. Di ba? Tipid kaayo ko. Tapos kung naan masubraan ni mao ni ako an. Mao ni akong panihapon. Nya magtapik dai tag isa ka topic, guys, no? Magtapik og isa ka topic. Nga ako ang topic karon, guys, unsa ang ako ang dili makalimtan katong elementary pa ko. So katong elementary pa ko, guys, ako ang dili makalimtan kay ang dukol sa ako ang maestro. Yes, inyuhang nadungog og tama. Dukol, as in dukol. Katong manggong elementary pa mi, guys, or ako. Kanang naami maestro, ginapagarden ni anak niya. Unsa kay na subject mo? Ipa pa man ata na o wala ko nakalimot na ko unsa na subject, basta pagardinon mi anak niya. Unya kinahanglan na akay guna. So kung wala kay guna, iandam na lang yun na imuhang ulo kay mahagtukan din na. Dapat yun na siya sing-sing, guys. Na siya sing-sing na kanang dako. Maupa yun na iyahang ikuan, mao yun na ihagtuk niya sa ulo. Basta lagi pag wala kay guna, iandam na lang yun na imong ulo, hagtuk jud imong kalabasan ana. Unya kung swertiun ka, pakuhaon ka niya og mga tai sa baka. O kabaw ba karon? Moadto mi ana dito sa may buntod, guys, nung dapit lang sa among eskwelahan. Na may kuan dito, na may bunto dito, magdala mi ana og kanang sako. Nya naman ay mga kuano kanang mga dry na gud na mga tai sa kabaw o baka ba karon, mao na amo ang dalon balik dito sa among eskwelahan, dito sa among garden, mao na among ibutang sa among kuan, sa among fertilizer. Ganito na fertilizer para sa among garden. So ana, guys, mao na akong dili makalimutan sa ako ang maestro sa una. Namatay na baya to siya, no? Ay. Okay na siya karon, og happy. Dili din na mo siya makalimutan. So mauna ako ang dili makalimutan na experience sa katong elementary pa ko, no. Pakuno. Anyway, pumauto ako ang dili makalimutan na experience, no. Og ako alang makuan ba ma-realize no, lahi kay kaayo ang panahon karon og sa una. Karon ang mga bata in tawon kasukan lang sa maestra, pagawson lang kay perting kuan na perting piata. Kay kinsan sala sa maestra, kay nganong gipagawas. Luya pud sa mga maestra, dili na makakuan sa estudyante ba, dili na makadisiplina. Na mauman unta na ang say kanila na mga kuan na mga parents. So, luuya sa mga maestra, oy. Kaluoy sa mga maestra ug mga maestro in tawon. Dili, wala pa gyud nagikusi, wala pa gyud nagidukol, gipagawas lang sala sa maestra. Pero ting, luuya in tawon. So mao na mo na-realize na lahi ra jud kang panahon sa una ug sa karon. Sa una dukol, lunit, sitting on the air dito ka sa flagpole, magpainit ka. So swerte nagana, guys. Karon ang mga bata, papagani na kusi, gipagawas ra, nasuko ng mga ginikanan. Maunang dako kay mga ulong mga bata karon, Ginoo ko, wala mga respeto. Bising ganing makasugat nimo dira sa dalan na kanang ngit-ngit na, dili man makaingon na. Manggabi idara no, manggabi idara na. Wala na jud kay madunggan ning ana. Dili pa rin sa una na makasalubong nimo dara imong kuan ba, kasugat nimo dara imong kuan, imong silingan ba karon o misikin sa badara. Mingon jud ka mga hayop jud ka katahuran, manggabi idara no, manggabi idara nang ana karon wala. Ay ngano, very spoiled na jud ang mga kuan karon sige siya. Spoiled na kay mga bata karon. Mo nang nagdako wala respeto. Dili man puta no, pero sa ako adjung nakuanan at akong na murag kadaghanan nga na jud. Anyway, so mao na akong topic. Karon mukaon na ko. Unta na lingaw sa akong topic, no. Kaon sa ako, guys, kay wala pa ni nahurot. Sige ta akong yaw-yaw diri.
Buyag no nahurot gid nabo. Ilha jud kay kong gigutom. Unya mao lang to guys ha, unta nalingaw mo sa akong pagkaon no. Salamat kaayo og nalingaw mo sa ako ang topic for today. Salamat kayo sa inyong pagtan-aw ug unta ugma puhon sa bayan ako kunin niyo sa akong pagkaon. Salamat kayo sa inyong pag-suporta ug sa inyong pagtan-aw ha. Ug unta nagutom mo ug na-inspire mo na magluto na pud. Sa mga giningaw og kuan dara, sa mga giningaw og tortang talong, pag kuan lang mo dara, pamita lang mo dara talong. I'm sure daghan magtalong dara sa inyo ha, asa pa man na inyong lugar no kay ang talong kuan man jud na kanang mapalit yun imong bisig asa ba. So pag torta lang pud mo dara, dali ra kay ni siya guys. So mao lang to no. Salamat kayo sa inyong pagtan-aw. Wala na ko nakaunong mangga. Unya na ako kaunon guys, kay busog na jud ko kaayo. Oh, sorry. So mao lang to guys ha. Salamat kayo sa inyong pagtan-aw. Amping mo kanunay ug laban lang jud ta ani mahumon ra ning tanan no. Love you, bye.